Good morning sa tanan. Salamat kay sa Ginoo for this wonderful Sunday. We are now sa ikaduha na to na Domingo sa atong gisugdan last Sunday sa kaning sa atong importante kayo na season karon sa GCAF na naatay transitions no in terms sa ato ang mga elders, pastors, and nagsugod ta sa grabe siya ka-importante no para sa Ginoo ug dapat para sa atoa moabot pod ang realidad no na importante kayo ni siya para kanato. And so if ako i-remind ta mo tanan no na karong Domingo as we announced last Sunday after sa pulong sa mensahe tawagon nako to ang 5 ka elder candidates na ato then for 2 weeks no atos lang ilailahon and then for 2 weeks magampo ta as maminaw ta sa pulong na magwal sa pag taga Domingo no batod sa kwalifikasyon gihatag sa Ginoo para sa simbahan sa usa ka sa mga leaders nila mga pastors or elders ato kaning ampuan ato kaning tan-awon ang ilahang mga kinabuhi no and dili lang ang karong kaning 5 ato i-presentar palihog ko tanaw pod sa akong kinabuhi, tanawa ang mga bunga sa akong kinabuhi, as well as no sa tanan pod na currently ang ato ang mga leaders pod karon. So dili lang ni para sa ila na mosuluday, no? And then lahi na pod ang atong gihatag na standard sa lain, pero appeal pod sa current na elders, pastors, tanawa pod mi kung pasado ba mi. No kay ang atog yung gusto buhaton karon moving forward diri sa GCAF is magsugod sa iyahang ginatawag no na mahimog parte sa lawas ken patas man tanan igsuon man tanan sa Ginoo and naay uban sa atoa dinhi gitawag no na ang atong role is para moalagad no mo lead sa atoa tanan diri sa kumutipok ta. So meaning gitagaan sa Ginoo no na naiuban sa atoa na gitawag niya na mahimong pastors, elders. So, how do we honor God bilang sa GCAF? Ato siyang i-honor even sa atong kung magpili tag elders, no pastors, and pinaagi gyud na sa maminaw ta sa iyang pulong, mutuo ta sa iyang pulong ug mubuhat ta sa unsa ang giingon sa atoa sa pulong sa Dios. So muna no na kani siya part 1 and then magpadayon ta next Sunday and as mailhan ninyo sila later 5 magampo ta and kung naamoy questions again please feel free to message, come to us personal or talk to us and express those mga inyong mga concern no kung naamoy makita na dili gatugma sa Biblia ug sa mga kinabuhi namo. And so, atong basahon, ang pulong sa Diyos, magampo ta, and then magsugod ta. 1 Timothy 3:1, tinuod ang giingon, nga kung may buot nga maghimong tigdumala sa mga tumutuo, maayo nga katungganan ang iyahang gitinguha. Kinahanglan nga ang tigdumala sa mga tumutuo, lalaki, kansang kinabuhi, walay ikasaway. Usa lang ang iyahang asawa, makapugong sa iyahang kaugalingon, maayo mo timbang-timbang, tinahod, maabi-abihon sa mga duong, o mahibalong mutudlo. Kinahanglan, dili siya palahubog, dili mapasipalahon, o dili palaaway. Kung dili maluluyon, kinahanglan dili siya hakog o kwarta. Bahin sa iyahang panimalay, kinahanglan maayo siya mudumala. Gitahod o ginatuman siya sa iyahang mga anak. Kay, unsaon man niya pagdumala sa mga tumutuo, kung siya gani dili makahibalo mo dumala sa iyahang kaugulingong na panimalay. Kinahanglan
Dili siya bag-ong tumutuo, kay basin niya magpasigarbo siya og tungod niini silutan siya sama kang Satanas, kinahanglan usab nga tinahod siya bisan sa mga dili tumutuo aron dili siya maulawan og mahulog sa laang ni Satanas. Magampo ta. Ginoo, salamat Lord sa imong pulong kani maayo, kani perfect. Imong kabubuton perfect. Imong will, imong wisdom is trustworthy, Lord. Maayo kini. It's good, it's pleasing, it's perfect. And so I pray, Lord, na kung unsa man ang among naandan dinhi sa GCAP, unsa ang among nadak-an, namathan, dili kanina mo, Lord, ipalabaw sa imuha. Kay ikaw lang man ang maayo dinhi. Walay usa sa amo, Lord, maayo. Ikaw ra ang kaluwas kanamo, walay lain. Ikaw lang ang makapabunga sa among mga kinabuhi, Lord. And so I pray even sa amo karon crucial na season sa simbahan nimo na imong gitipok dinhi. Hong ampo, Lord, na maminaw kami nimo with a soft, tender heart. Ikaw ang potter, kami ang clay. Form us, mold us, Lord, na maging simbahan na makadhatag og dungog og himaya sa imo. Dili lang sa usahay, kung dili sa kanunay, dili lang sa gawas, kung dili sulod sa mga panimalay namo, even sa among personal na kasing-kasing, O Lord, in Jesus' name. Amen. Kung nakahinumdum mo no, na ang nganong gihatag kani ni Pablo sa usa ka batan-on na pastor sa nagpastor sa kaning syudad sa Ephesus, no, na sa simbahan sa Ephesus, is because nagka-problema ang ilahang simbahan din hina time. Naay problema. And karon si Pablo ginatudloan niya karon pinaagi sa pulong sa Dios sa iyahang nadawatan kang Hesukristo, iya karon gihatag sa simbahan na ipatulid ang iyahang pamaagi. And so unsay nasayop ani sila ga simang na sa Dios bilang usa ka simbahan naa sa ilahang leadership, no, church leadership. Ang kaning simbahan sa Ephesus, nagkaroon sila ng leadership problems, no? Problemado ang ilahang mga leaders sa simbahan. Na-corrupt sila, na nasaag sila. Kung makita nimo no, na sugod pa sa chapter 1 sa Timothy, naa sila yung mga leaders dito na wala na gasubay sa sound doctrine, no? Sa solid truth of the Word of God. Gasimang na sila, na sila ginatuhuan ng mga hiwi. Kita nimo no, na naa sila yung mga leaders diha sa simbahan dinhi na time nila na gapaminaw na sa mga tinuhoang buktot, no, o mga paglalis-lalis na sila sa mga endless na mga sinuryahan, mga storya-storya sila sa mga genealogies, no, and then kahitabo gyapon na karon, no, and then later on in chapter 4 makita pod nimo no na kaning mga tinuhoang buktot, nakita nimo gakatay na. Dili lang ang mga leader sa simbahan gaano ani, but nandamay na no, na allow na nila na musulod ni, na impluwensyahan na ni, na apil ang mga uban membro sa ilang simbahan, no, mga babae, gaano na ako dili mo mag-lead, kami na lang. Ano bitaw? Gaano na, gubot na. And then, naapod nakita na to, no, na uban sa ilaha dito ng mga leaders, ang ilang giapas, dili na ang ilang paghigugma sa Dios, no, ang tinuoray na pagtuo, pagserbisyo, kung dili unsa ilang makuha gikan sa ilang influence sa ilahang motibo na, mga mali na motibo, no, kay na may mga mali na nga tao nga sulod. So nanay makita nimo laog sa mga kwarta, gasuya-suya, gaway-away, gabulag-bulag, and then nakita nimo na ang ilahang ginatudlo doktrina na sa mga demonyo, no? Dili na ang pulong sa Dios, hiwi na. And then they were being led away by seducing spirits. Ang ilang usay resulta, pagbawalan na nila karon ang unsay gitugot sa Dios, ug itugot na nila unsa ang gibawalan sa Dios, no? Gabaliktad na gyud. Kay naka-realize nita, no, na kung lahi na day, mahiwi na day ang pagtuo o pagsabot sa usa ka tao sa Dios,
mo resulta gyud na sa mga hiwi na mga binuhatan. And so daghan sa ilaha gusto sila maging leader, would like to think they are good leaders, but ang mga bunga sa ilang kinabuhi dili gatugma sa ilahang ginasulti. And dili di ang picture no na ang simbahan, ang mga membro or even ang mga leaders na gatuo gid sa Dios muugom lang. No, muingon lang ta na forgive lang ta. Tagaan na nato sila grasya, sabton na lang nato sila, anak na lang gyud sila. No, ang makita gyud nato no is ang awhag sa Dios sa atoa sa iyang pulong is dili nato ni siya itugot na magpadayon. Kay grabe gyud ang consequence sa kinabuhi nato ug sa kinabuhi sa atong sa dinhi sa simbahan ug sa mga tao sa atong mga paligid. Mo na ang nahitabo nila. And fast forward today, ang realidad ba na daghan gayud mga leader sa simbahan nisugod sila og maayo pero ni simang kadugayan. Realidad na no that if gitanaw na ako sa gospelcoalition.org no na ang realidad gyud daw even today is that not many church leaders finish well. And so, you have to understand na kani sila sa una, maybe naiuban sa iladri, nagsugod na, naana din ha sa simbahan, pagtanom ni Pablo sa simbahan. No? Pag church plant, ani ni Pablo, maybe ang uban sa iladra, naana, dugay na. And maybe naayuban gid sa ila na no, nagsugod well, because before ni hawa si Pablo, okay man kaya ang simbahan. Katumang ni hawa si Pablo na, di ba, kaya nag-church plant siya somewhere else, and then napriso pagid siya dito sa laing lugar. Pagbalik niya, yagaw na tanan, di ba? Sudlan na ilahang church leader, nahalo na. Munang iyang gihangyo si Pastor Timothy, palihog ko, adto dito, stay dito, tarunga dito, unsay nga hiwi. And so, that's the reality. And to see, na, dili man ni sila, kung ingon ta karon, dili man ni tanan, pangit sa ilang kinabuhi, na ay mga porsyon sa kinabuhi aning mga tao, nahiwi. And so, that's the reality na if not many church leaders finish well, no? Tanan man gusto, pero nganong dili man gakahitabo. If you think of King Saul, Haring Saul, gi-appoint siya sa Diyos through kay propeta Samuel. Nagsugod siya maayo. Pero nihiwi siya kadugayan. Gasimang siya sa pulong sa Diyos. Nga naman, kabubuton sa Diyos. Niabot naman sa punto niya, oy, leader naman ko, gabuot na ko. No? Lahi na iyang gusto, no? Na kung iyang gusto, how siya mo halad sa Diyos, how siya mo worship sa Diyos, mo na ang iyang ginatuman, dili na ang kabubuton sa Ginoo. Busa na disqualify si Haring Saul. And so, mo na ang realidad, makapamata sa ato aba na daghan mga tao na gusto mahimong leader or nahimong leader sa simbahan, dili sila mo end well. And so what do? We go back sa pulong sa Diyos. Bilang simbahan, musabmitar ta, no? Atong tuhuan, atong tumanon ang pulong sa Diyos. And so, dili ta gusto dinhi sa jikap na mura na lang taog mupikit mata, mutabon og dalunggan sa atong nakitaan, sa atong nadunggan. And, di ba, wala tay buhaton. Kabulo ka, unsa na siya, kung korte pa sa mga tao, nakakita kag krimen, nakadungog ka sa usa ka krimen, ug wala tay gibuhat. Kabulo ka unsa ang ato ang accountability? Maging accomplice ta sa krimen. And so, that's why nakita nato na sa Old Testament, giparusahan tanan, no? Ang pari man to nagsugod, mga pari, mga pasaway. Pero sa ilahang
leadership og na-allow sila dito sa leadership na damay tanan. So ang Dios gisilutan niya tanan. Apil mo tanan. No? Naaman tay parte sa accountability sa Dios. Makaingon ta, wala dili makatarong ang Dios, no, kay pari ra man ta to nasayop pero ang mga tao apil man nadamay man. Dili ta makaingon kay apil pag di ay guilty ang people. And so, mo ang atong gusto, no, na we want to have biblically qualified leaders. Ana siya magsugod sa ato atanan. Kung mo ni ang atong pagampo, mo ni atong gusto, Lord, di ba? Among hinulsulan tong sa una, kung nasimang kami, pasaylua kami, mo tuman na kami karon sa inyo ha, sa imo ha, ug pasalig kami sa imong pamaagi gayod. So, una, kinahanglan nga ang mga tigdumala karon sa tuwa, ang atong mga elders/pastor, parihara sila, no, sa mga tumutuo, mga lalaki kansang kinabuhi walay ikasaway, mga men above reproach. Wala tay maisaway sa ilahang kinabuhi, sa ilahang binuhatan, sa ilahang mga pamilya, tanan. And so, verse 2 man na siya, mo ginino na morning pinakauna gihatag, makita na nimo sa 1 Timothy 3, makita na po na nimo sa Titus 1, na pariha gihatag ni. Ang atong mga leaders sa simbahan dapat ilahang kinabuhi, wala tay makita na maikasaway. Wala tay nahibaw-an na maikasaway sa ilaha. And gikan ani na grabe ka importante na kwalifikasyon, makita nimo no, the elder must be above reproach is daadra din tanan sa silong niya ang atong mag-agian, no, karon na Domingo og next Sunday, the 14 or the 13 other kanang qualities. Nga naman, di ba? Kay kung dili ni tinuod siyang kinabuhi, musaway man, no? Maisaway man siyang kinabuhi. Kung dili nay usa dinhi na dili tinuod, musaka man na maging saway sa iyang kinabuhi. So ang kwalifikasyon na importante kayo, that's covering everything, no, na kung atong i-sum up bitaw, wala tay maikasaway sa iyang kinabuhi na gasalikway siya sa Dios. Whether in deeds, no, heart, character, attitude, o iyahang binuhatan. Wala ta nang ingono na iyaha kaning gibuhat or mas daghan ang iyang gibuhat maayo. Ana, no. If naay, no, kailangan wala sa iyahang kinabuhi na masaway siya. Kana palang daan sa akong inkwentro, sa atong journey dinhi sa GCAP, daghan gaka confuse ani. Grabe. Di na lugar ta pwede makasala. Ay, grabe. Lisuda ana, wa may makapasar ana. And it really confused me ato na time ba kay, nganong ingana man ang padulong sa paghuna-huna kung nakabalota o nakailata sa Diyos o sa iyang pulong. And so, balik ta, no? Nakita na ko na kailangan yun ta mo go through o mutudlo sa pulong sa Diyos o dili ta sa atong inisyal na mga response atong naandan o nahibawan kay dinhi ta mo padulong na musimang ta, no? Magsugod tag tuo og mga baliktot or fables, no? Atong balikon, unsa man ni siya pasabot ang usa ka tao, elder, usa ka potential Christian na gitawag sa Dios na mahimo siyang elder and giporma na siyang kinabuhi, no, na he must be above reproach. Walay ikasaway. So mo ni taon na. Akong balik na sa English kay ang sa Bisaya man god na translation, kailangan lang ba? Kailangan. And so balik ko sa English kay makita nato diri na gikan sa Griego mas naay kadol-duolan, no? Therefore, ang usa ka elder sa simbahan must, no,
kana siya sa Griego na day man na siya. And ang day kali kung gamito na sa mga Greek, no? Sa Koine Greek is kailangan i-emphasize yun nila ba? Kailangan yun na siya. Kung Bisaya man god, no? Sa pulong, sa letra, kailangan. Pero kita mo emphasize man gud ta, maingon tag kailangan gayud ni, no? Naman tayo pamaagi no na maka-emphasize ta na kailangan gana siya sa pamaagi sa pagdugay sa pulong, pero dili man mabasa nato sa atong mga libro. So, balik ko din na this is something na emphasize. Kinsa nang emphasize ni pulong man ni sa Dios. Ang Dios ga-emphasize ani, dili kita. No, kung pwede lang kita mga tao mingon ta Lord, pwede siya optional, no, pwede di siya Lord dili kay lisod man ni Lord, wa may makapasar ani gamay ra man kaayo. Lisod daghan buhatonon Lord, maybe pwede nato Lord sayon-sayonan para daghan makalid. No, gikan man ni sa Dios. Siya may ga-emphasize ani. Kinsa man ta? Kinsa man siya? So, sa akong nabuan, kita ang clay, siya ang potter. So, musunod si clay kang potter, di ba? And so, siya ang shepherd, kita ang mga karnero, no? And so, atong dapat sundon ang ato ang shepherd. And so, nakita na to na must be. So, sa Bisaya lang kailangan. So, must be. Emphasizing na importante kay ni siya. Inay man na si B, no? And gaingon karon si B is something na imuhang ginabuhat karon. Dili nimo ni siya binuhatan sa una lang o dili na tinuod karon. Kay na busy ta or naunsa pa yung mga other reason. No, this person dili lang pinagi sa iyang reputasyon sa una, kung dili mo ni iyang binuhatan hantod karon. So, sa pulong sa Dios ang usa ka elder pastor dapat kailangan pinakakailangan gyud, no, pinakaimportante na kailangan gyud na hantod karon mo ni iyang binuhatan, no? Mura kag misulti ani ba na karon nagkaon ko, karon naglakaw ko, no? Ang binuhatan niya karon. And therefore, kung imo siyang ipot in another way, ang pastor elder nato na pilion sa GCAP is someone na karong adlaw, hantod karong adlaw, gakakita nato na iyang pagkinabuhi sa dinhi sa kalibutan, wala tay maikasaway. Dili pwede sa una lang ni. Pero karon lahi naman siya. Ay magunaw na din ta, daghan mo iyang kitabangan sa una, sige na lang. No, this is a current day-to-day ongoing quality requirement. So dili pasabot kung inyo kong gi-affirm. GCAP gi-affirm ng ko ninyo as a pastor atong 2019. No? And tanaw ko lingi-lingi mga bungawon sa mga pizza. No, 2019. Dili pasabot na inyo kong gi-affirm sa 2019, murag tag ko ana, sana touch move guys, sorry, yun akong gi-affirm. Wala may mabuhat na ako. No, dili no. Kung makita ninyo, hantod sa makita ninyo, kung mag-action na kong simang, palihog, duuli ko, badlong ako, di ba? And kung di ko mapatuon ninyo, di na ko musamitar sa pulong sa Diyos, then kabalumon sa inyong dapat buhaton. Mas labaw man ang pulong sa Diyos kaysa akong kinsa ko diri. And so, no? Money ang dapat na usa ka servant leader sa usa ka sa simbahan, sa mga piniyalan, sa mga tinawag sa Diyos na mahimong leaders in the church. Nga unsa ilang dapat makita na kailangan og hantod karon mo nimo makita silang kinabuhi blameless, walay kasaway. Kung naamang gyud kabalo man ta kung eleksyon, naamay atong tawag no mudslinging, no? Maglabay mga pita, no? Magsinawanay saway sila, no? Magsaway-saway. Ang tao pwede ra gyud makahimo og saway, makainbento og saway. Ang question ba is mudikit ba? Ang question ba is mudikit ba or mubandar na sa breastplate of righteousness? So sa usa ka tao na naa sa tama og insakto. 'Di ba? And so when we're saying here na ang usa ka pastor elder sa GCAP dapat dili sa maisaway, dili na sa atong ingon no na walay panaway.
Naamang gyud kontra, naamang gyud ta ano no. But ang question dire is kung mosulod, moabot na sila sa mga question sila sa kinabuhi namo, mga ingani, gatuman ba, mudulot ba, mudikit ba? In other words, tinuod ba? And so, therefore, ang usa ka pastor elder sa GCAF must be above reproach. Karong adlaw, mo pagyapon na siya, tinuod pagyapon na siya. Kung hunaon ni mo, you can put it another way, dili niya ginabuhat na sa iyang binuhatan, he does not make a practice of being guilty of naay righteous reproach. You see, dili man tanan criticisms, mga questions, mga call for accountability daotan. Tama man na, di ba? Kung maningil ka sa usa ka, nakakita ka sa usa ka tindahan na nangawat, imo ingnan, hoy ikaw, kawatan. Dili man na siya sala or evil to call out someone or na who is guilty of that. Meaning that is a right reproach to God. So an elder must not be guilty, must not, dili siya dapat maging open or attack to right reproaches. Later on, makita nato na how we could also discern between wrong and right na mga reproach, di ba? Naaman po na simbahan na dapat dili ta maminaw basta-basta lang sa mga akusasyon na ginapadulong sa mga elders. Pero you see here is that dili ni siya dapat gakadutlan na mga tao. Because they have been living their life in obedience to God. Walking, being led by the shepherd. Unsa may resulta anak ng mga kinabuhi? Maski gusto mo bato or mo saway, wa sila ikasaway. Dili gaka dulot. And so, this is the essential requirement. Dili ni optional. I hope and pray kita ang simbahan sa Dios mo kani atong tan-awon ba na mo man ni ang gitawag sa Diyos. Mo ni ang mga leaders. And so, dapat mo discern ta kinsay leaders sa Diyos. Or, pareha sa simbahan sa Ephesus na may gusto mag-leader-leader. Pero dili pasado, pero gusto sila mag-leader-leader. So, kabalo ta, dili tanan na moingon ma-appoint, maging kandidato is dapat lang. So, maging discerning ta. We should grow in the Word and in the Lord, trusting in the Lord. So ang usa ka tao na blameless, beyond accusation na siya. Wa kay ma-accusar sa iya na modikit. Another way of saying it is this, na ang elder must be a man na ang iyang kinabuhi, wala tay makita na kanang marred siya. There's an ongoing sin here. There's a vice, bisyo, na ay something evil or habit or incident or attitude, character defect sa iyahang kinabuhi na maka-imbitar og saway sa iyaha. Og nakoy tulo ka ko na ni before ta mo proceed sa ano. Kaya importante man kay kay naman ni siya sa overarching unang-una, kung moingon ta karon, di man na posible. Makasasala ang tanan. Naatay tinuod man na. Pero naaman po kay porsyon sa Biblia na katong gipangluwas sa Dios. Kato iyang gihinluan. Kato iyang kitagaag bag-ong kasing-kasing. Kato iyang ginaawhag mubag-o sila pagunahuna na maghinusol, constantly gahinusol, gatuon, gasalig, gatubo na mga karnero sa Dios. Naaman diya ang realidad na yes, dili man ta perfect. Baka buhat ra magyapon ta og sala, pero there is a Christian living dinhi sa kalibutan na maski naapaghapon ng struggle, realidad sa mga dapat sa tanan katawan sa Dios kini na makaingon ba gatubo ta, blessed are those whose way is blameless, who walk in the law of the Lord. Kisa man nagsulat ana
Si David, kabaw kakita si David, di ba? Nangabit, namatay tao, di ba? Namakak. Baka ingon ta, baka sasala ragyapon, nakabuhat ragyapon sala, tinuod. Pero there is a way, no, namuingon ang Diyos sa iya, ha, you are a man after God's own heart. So, ayaw ay kalibog na lahi man na nimong ginaingon na doktrina kanang sinless kanang kwanta natay sala anata ang atong gistoryahan dinhi is someone na tuman adlaw-adlaw galakaw na padulong sa Dios, nakasala, maghinulsol, di ba? Unsa man dapat buhaton sa usa ka anak sa Dios kung nakasala siya? Kung nakahibalo siya sa iyang mangluluwas og Dios, maghinulsol, mukumpisar, Lord, pasaylo ako, tabangi ko, limpyuhi ko. Og naa ang promesa sa iya, na pod, lakaw na pod siya, padayon na pod, padayon na pod, padayon na pod, gatubo siya. And so makita nimo sa iyang life, general, blameless. Blameless. Kay kung katong si David, makaingon lang ta, katong gibuhat sa una ni David, ni Haring David, kipasaylom sa Diyos. Ay, makita man nimo naghinulsol man. Then, yang giyagian, sakit kito, pero gatuman na magyapon sa Diyos. So makita nimo tama ang iyahang binuhatan. Ma-encourage na kung leaders ta, if we would have leaders na mo follow ana, actually, every child of God ang dapat gabuhat ana, di ba? Kinsay dapat mag-una gali para ma-follow ta sa example ang ato mga leaders, di ba? And so, blessed are those kung ang ilahang way is blameless who walk in the law of the Lord. Ingon pa diya, no, sa Psalm 18:23, I was blameless before Him and I kept myself from guilt. There is. Naana siya, no? Naana siya na kinabuhi. And that should be shown and led and seen sa atong mga elders, pastors. And another po do in Psalm 19:13, keep back your servant also, no, sa kaning mga presumptuous sins. Lord, tabangin ko, no, ilikay ko. Lead me not into temptation. Let them not have dominion over me. Kabalo ka, kani siya na tao, di ni siya kanang relihiyoso na tao. Kabalo siya na kung dili siya tabangan sa Diyos, makasala gayud siya. Dili siya pugngan, dili siya tabangan. That's why, di ba? Kanina tao, dili ni siya mosalig sa iyang kagulingong abilidad na makalikay sa mga sala. Gasalig siya sa Diyos, nangayo ni sa mga tabang sa iyang mga brothers and sisters. Tabangin ko bi. Di ba? Open siya sa iyang life. Open siya for accountability. Open siya for badlong. Di ba? Because he knows that every child of God should know this basic mani. Na kita, di ba? Kabaluta, ang yawa, daghan kayo ng ipanghatag, kuha ng mga traps. Dapat dili ta mag-ignorante sa ihang ways. Do? Kabalo ko na akong heart is deceitful, wicked. Kuhan kayo ni. So, dapat, ang salig nako na makalikay sa sala is sa Ginoo o sa ihang mga gihatag nako na mga igsuon. Tinabangay. And that should be also the picture of our leaders. No? Na dapat, the idea here is we should be open and accountable and transparent. No? Otherwise, kaboka, moabot sa kasing-kasing sa usa ka leader sa simbahan na mahadlok na siya og kumpisal og admit na nakasala siya sa Dios. Unsay buhaton sa usa ka tawo na mahadlok na sa tao kaysa Diyos? Muhilom. Di mo tingog. Magkinabuhi na nain og different secret life. So, let us encourage, no? Gikan pa lang here, karon sa atong personal, na dapat dili man ni performance, no? Dili man ni siya pakitang tao. Pero this is every child of God mo ni atong dapat buhaton. And it should be seen. This should be seen in our leaders. Ikaduha, no, na if
Convince na mo karon na blameless living is possible. Na ay actually mga children of God right now who are doing that. No, just like what you see in the Psalms. Then ikaduha, klaruhon na to kay mo man gini ang usa ka great confusion diri sa GCAP na ang pasabot nila sa usa ka tawo na wala ikasaway above reproach, dili na daw kakasala. No? So meaning wa gid pasado ani. Atong klaruhon 1 John 1:8 to 10. Unsa ang ingon sa pulong sa Dios? Walay tao makaingon dili siya wala siya sala o dili siya makasala. Kaya nga naman kung mo na niabot sa usa ka tawo, nailad na siya kagulingon. Di ba? The truth is not in us. Di gali-gali na siya tinuod siguro na anak sa Dios. So if we confess our sins, unsay promise, He is faithful and just to forgive us of all our sins and cleanse us sa tanan. So, if we say we have not sinned, kinsa atong problema? Dili ang tao, kung dili ang Diyos. Kigiingnan na ang Diyos, baka kon ka Lord, wa mo ko kasala. No? Do you see, if ang verse 9, ang tao na dili mo kumpisal na nakasala siya, dili mo admitar na nakasala siya, is if mutanaw siya sa pulong sa Diyos o sa iyang binuhatan, moingon siya, moingon ang pulong sa Diyos, buhatan ni. Umingon siya, wala man ako nagbinuhat, pero wala man ko nakasala. Kabaw ka, unsa na siya kadelikado? Kung usa ka tao moingon, mo man ang ingon sa Bible, ngano ba din? Wa man nga mo kasala. Maski gisalikway or iyang kinabuhi, wa na niya ginatuman ang Diyos. Kabaw ka unsa ingon sa Biblia ana? We make God the liar. Do you see how deadly it is? If you have an elder or a pastor who does not even understand the Word of God, kabaw ka ang problema sa Ephesus, ilahang mga leaders sa simbahan, wa kasabot sa pulong sa Diyos. Hiwi ang ilahang mga nasabtan. And that's why ang ilahang mga binuhatan, hiwi. Problema. That's why kiingnan si Pastor Timothy, no? Badlungan ng uban, paundangan ng uban. Mo ni dapat ang inyong ginabutang na mga leaders. Blameless does not mean sinless. And so, number 3, an elder who is above reproach, unsa ang wonderful fruit ana atong bunga na integridad. Di ba? Ang usa ka tao kung kaya ato magyong kuan here is unsa atong tan-awon ana sa ila. Di ba? If we're gonna start looking into the lives of our pastors, elders, unsa man na di ay ang usa ka tao na another way of saying it, na integridad. Nagkinabuhi sa iya dinhi no, na naay integrity. He actually walks his talk. Di ba? He actually does what he says he will do. If he gives you his word, he will keep it. If mo na imong nadawat na nakita na attitude sa imong atubangan, mo po na dapat imo makita o madawat na attitude sa imong talikod. And so, the elder who is above reproach, lead with integrity sa iyang life and becomes, as a wonderful result, a wonderful example sa para sa tanan natua na mosunod. 1 Peter 5:2-3 daw, ang auhag sa mga elders, shepherd the flock of God that is among you. Ayaw i-dominar, no? Meaning, do what I say, don't follow what I do, no? Basta buhata lang akong ito, isulti sa inyo. Daghan kay nga na ang leadership, no? But ang mga leadership sa simbahan, dili ang hana dapat. They should lead by example. Being examples to the flock. How do you know a bad leader? You will know them by their fruit. What is one fruit? Bad example. They're setting bad examples. And so if they're setting bad example, unsa man siya na klase na kahoy? Bad man ang fruit. Bad tree, ingon si Jesus. So, dili ta makaingon, wa ko kaila siyang kasing-kasing, dili ko mahukom. Nakita naman nimo ang bunga. Just like kita, no? Makita ta og coconut tree. Ngano makaingon ta coconut tree? Ang bunga coconut man. So bahala pa si coconut tree mingon, durian ko guys, durian ko.
Unsa man natong nakita na bunga? Lubi. Sorry. Pero lubi wa ka. No? Oh, makita na to sa iyang bunga. So, mo na yung key no, that it is so important for us, for each one of us to know God, to trust God, to follow God in all of our ways. This will not happen, no? Dili ni siya pasabot na ayha ra lugar mahimo siya og leader, ayha ra din siya mag-set og good example. No. The idea there of someone na ga-live sa iyahang life is tinuod ni siya sa una og karon. Balik ko sa katong ganina no na the idea of time is that yes, naa may idea of time na sa una before siya giluwas sa Dios. Before nausob sa Dios ang iyang kasing-kasing, naagid siya nabuhat ng mga grabe na sala. The Bible is full of those kind of people. Si Pablo mismo, di ba? Si Apostle Paul mismo, unsay ang kinabuhi before sa giluwas sa Dios? Mamatay tao, no? Relihiyoso na tao, pero patay ang sulod. Kabalo sa balaod, pero wala sa dinhi, sa tinuoray. And so, grabe siya ka-passionate sa iyang binuhatan, abi niya para sa Dios, pero nangamatay sa tao, di ba? Grabe ang ano. Unsa man siya? Pagluwas sa Dios, giusab. Unsa man ang sa grasya sa Dios gihimo siya, di ba? Gi-cleanse siya, gipasaylo siya, gihimo siya og leader sa simbahan. So dili pasabot na wa ni sila nabuhat na dagko na sala sa una. Ang question ba is gapadayon ba? Makita ba nimo ang kausaban? Gakakita ba nimo ang paghinulsol na tinuoray? Kay naa man ingon sa Biblia na may paghinulsol na tinuoray na makita nimo ang bunga gapadayon siyang kinabuhi. And so, mo na ang tan-awon nun. Because these people, key kayo ang leadership position sa simbahan, daghan kayo saway karon sa simbahan, is tungod ang mga leaders sa simbahan. Mo'y rason, dahilan, nagkakapandol, daghan kay gakapandol. Must be beyond reproach. Mo ni ang tanan, no, overarching qualification sa usa ka leader. Kung makita na ninyo guys na dili na sakto akong padako sa akong anak, tungod sa akong kabisi dinhi sa pag-alagad sa inyo ha, ingna ko, please, ay, asikasuha sa pahulay sa, oh. And ako, maingong ko, uy, mamanang yung pulong sa Diyos, no? Yes, dapat lang. Dapat lang. That is the example that elders should show us. If makasala, what should we do? And the elders should lead by example. This is how we do it. Go to the Lord instead of going away. Humble ourselves before the Lord instead of hardening our hearts with pride and say, wa man na, gamay ra man na. We should be leading by example, guys. And if we're not leading by example, do you know what that means? We're not qualified. We're not qualified. And if we're not qualified, nganong naapaman ko dinhi? Kung di na ako qualified, pali, ina, Dave, di na ka-qualified. Please. No? Ali, dili, naibakante na lingkuranan sa akong tapad. Ali, simba ta. No? Balik ta sa Diyos. Consider this. When we're talking about this, the beyond reproach siya, we're talking about the Christian character. The sulod ba, the kinaiya, the binuhatan. Dili ta, wa tay gistorya no, na maayo siya o di siya maayo sa uban butang. Wa ta ingon di siya maayo na leader. Wa ta na ingon na dili siya na influensyado, na daghan ginabuhaton, na edukado, no wala. But ang kulang sa iyaha, mo na ang atong point out. Wala ka na-qualify sa Diyos. Dili ka pasado sa qualifications na gihatag sa Diyos. Pwede ka maayo something else. Di ba? That's why, na-realize na kayo na ako ni, when I was in work, nagtrabaho pa ko, naami, pagsulod na ako, existing naman among negosyo, no? Pagsulod na ako, gitabang na ako sa negosyo, na-notice na ako ang mga supervisor na mo, mga foreman na mo naman ay gadala og sakit sa ulo. Nga naman, muduol karon si foreman, si supervisor, sir, bangit sir kay akong mga tao sir, di maminaw na ako sir, ano lang buot-buot.
kalot lang ulo ba. Then mangutan ako sa ila, unsa man ang imong ginabuhat? Ginatudloan nimo sila. Wala lagi sir, ako na silang ginaingnan na di kapoy na, sagdan na lang ako na sila. Na-realize na ako ba, nganong nabutang man ni sila aning nahimo sa foreman supervisor. Na-trace na ako, maayo man kay siya na mekaniko sa una. Tungod sa iyang pagkamaayo na mekaniko, na-promote. Gihimo siya og supervisor, manager. And karon na supervisor, manager na siya, di man di siya kabaw or di man siya qualified. Di man siya kabaw mutudlo, di man siya kabaw tao, dalag tao. Mangluod, dali kay mangluod, no? Dali kay masilo or mahadlok malain ang tao sa iya. Dili siya dapat di ay leader. So nang realize ba, dili man di, no? Kung usa ka tao may muluto, di man pasabot, may mutudlo. Na usa ka tao, no? May kali, salamat sa Ginoo si Lani, love kay nato si Lani, pero dili si Lani mo tindog diri mo bulid sa do kanta. Di ba? Di ba? Maayo kay si Lani sa love, sa attention, sa pag small group, pero pag mukanta na si Lani, makaingay kita, please Lan, please have mercy. Ano to? naagi mga tao ba na dapat di ay dili sa sa tungod kay wala di ay dili ta makaingon banga sila ni maay gina sila ni tanawan nimo sa YouTube unsay pinaka viral na video sa GCAP si Lani ni sayaw Lani sa di ba giftings so sabot ana na just consider that na of that di ay and so daan palagi ko. So, tama na ta niya, no? And so, padayon ta, and Lord willing, dana ta karon and then akong tawagon karon and may sugod na to ila-ilahon, sugod na to ampuon, and the overarching karon na dapat ato mga elders walay kasaway sa ilaha is something we should pray for and aim for and even look. So dili lang para nila sa mutindog ug atong ila-ilahon lima, pati pod ako, pati pod sa tanan karon nato ng mga pastors, elders. So without much ado, tawagon nako ang tanan elder candidates na moanhi diri kay atong maampuan kamo ug masugod. So Jay, Marvin Joe, Kuya Alex, Kuya Ron, Kuya Bench. So 5 sila tanan. Now these are by God's grace, most of their names were already nalista na sila sa 2014, meaning we have actually been praying and considering them for a long time and siguro base naiuban sa inyo wala kaila nila, akong i-do ang honor na sila ang magpaila-ila sa ilang kagalingon o sa ilahang binuhatan sa or involvement. Si Kuan din. So, mo niya akong Kuan na. So, may question and answer? Ako dahil si Ron Ryan Cabagnot. So, I've been serving the Lord sa youth ministry sa unan, karon sa mga married couples. Ako si Marvin Joe Realista, no? Ako ma-imagine akong kinabuhi karong panahon na nagsugod ko sa GCAF year 2001 and result siya sa ministry sa kanabitong Bible study headed by Ma'am Tel o akong mama. So dili na jud ko ni nag church o dili na po ko nag-alagad sa Ginoo. So naiuban nakailan ako ang uban nga tong wala gusto pag ko may laila do lang pag set like appointment no kay kay secretary dia si Lani joke lang lan. May buntag sa tanan, ako si Alex Gaane. I've been with GCAF since 2000, no? Mga pila ka tuig, a few years after naminyo mi sa akong wife si Bing to sa likod. Naa nami diri sa GCAF under mi sa papa ni Pastor David, no? Sila ang nag disciple sa amo.
So naamay tulo ka anak, mga dagko na sila karon. Sa una gagmay pa, gaapil pa sa Kids and IO. Karon na nami graduate na nami and ang youngest namo senior high. So I've been with the young couples ministry for all this time. May buntag sa tanan, no? Ako dahil si Benji, nakwa. Niabot ka nako ang kamatuoran, ang kahayag sa Ginoong, ang nagalamdag ka nako atong 2013. Before that, naakos kangit-ngit. No? Nagpuyo ko sa kangit-ngit. Grasya rin sa Diyos. Dunay nahitabo sa among kinabuhi nga the story short, nga gidala gyud miya dinhi. Naba si Doc Elena dinhi, wala man siguro, no? Pero si Doc Elena ga-ibitar sa amo sulod sa 17 ka tuig. 17 years. Ayha gyud mi ni anhi sa GCAF. Kay siya man ang nagpaanak sa akong anak si Stephen Nakwa, kanabitong ga-preach din ni Wednesday. So diha na mo na ila-ila si Elena for 17 years. 17 anyo si Stephen, pagsulod na mo si GCAF. So ayon ana gyud ang Ginoo, no? Dili siya magdali in his perfect timing. Akong papa si Alex, siya man ang disciple nako. So siya ang nagpatubo nako, siya ang gigamit sa Ginoo nga nitubo ko sa dinhi sa Dios. Salamat o grasya sa Diyos ug may buntag niyo tanan. Maing buntag sa tanan, ako si Jay Katane. Husband of one wife, sober-minded. Wala pa. I've been here sa GCAF 2016. I was called by the Lord to serve here. I met si David sa Quezon City. That was maybe 15, and we were working there sa dito sa GCAF Manila for a year. Unya na-invite dahin ko niya pagkahuman to join here sa GCAF. So I came with my wife and my kids. Usa pa lang among anak ato nga time 2016. Naay ikaduha gihatag si Lord, born Cagayanon gyud, no, and we are 7 years running karon, no, serving the Lord here sa GCAF. Grasya ra gyud sa Ginoo ug to God be the glory, ana. Akong hangyo tanan kita magtindog ta and ato silang ampuan and before we Lord, salamat Lord sa karong these 5 men Lord na gitagaan nimo Lord sa imuhang tawag na amaze me Lord even sa mga brief na ilahang i-share karon on how imong grasya gyud niya Lord ang evident sa life namo tanan na the way you called us palain-lain, the way ang amo ang agi-agian palain-lain Lord, pero parehara ang Dios, parehara ikaw Lord. Ikaw ang amo ang great God, great Savior, great Lord. And among giampo Lord as we now consider ang imuhang pulong and we now look and consider at sa mga kinabuhi sa amoang mga elders, elder candidates. I pray Lord na imo kaming pahayagan sa imuhang balang espiritu na masabtan gyud namo imong pulong. Ayo kami tagai Lord og any other na walay dili connected sa imong pulong na pagsabot Lord, but kani gyud Lord ang among gusto. Tagai mi Lord pinagi sa imong balang espiritu na motuo kami, mosalig kami sa imong pulong, sa imuhang gihatag na qualifications for our church leaders. Because it is our desire, Lord, na even sa kanina proseso, amo kang masimba, amo kang amo kang ma-glorify, amo kang ma-honor, amo kang matuman. And so, help us and help all of our elder candidates and elders. We pray for each and every life here. Surely the enemy will try, good Lord,
tempt, to thwart, to lay traps. Protect each and every one of them here. Help us, O Lord, and protect us that we will be united in your truth, in your spirit, O Lord, and not anything else. And so, thank you, Lord, for this. We are praying, Lord, that indeed we would have biblically qualified men whom you have called, who will set the example for the flock, who will shepherd with joy and willingness for your glory, for your honor. In Jesus' name, amen and amen.